Ang tawo nga adunahan. Mateo Kapitulo 19, 16-30. May usa ka tawo nga miduol kang Hesus og nangutana, magtutudlo, ansa ba ang maayo kung buhaten aron maangkon ko ang kinabuhi nga walay katapusan. Mitubag si Hesus kanya, nganong nangutana ka kanako kon ansa ang maayo. Usa lang ang maayo, ug walay lain kondili ang Dios. Kon gusto mo nga maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan tumana ang mga sugo. Nangutana siya pag-usab, ansa nga mga sugo. Mitubag si Hesus kanya, ayaw pagpatay, ayaw pagpanapo, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksi ug bakak, tahora ang imong amahan ug inahan, ug higugma ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingmon. Mitubag ang batan-on kining tanan natuman ko na. Ansa pa ba ang angay kong buhaten? Mitubag si Hesus, kon gusto mo nga mahingpit sa atubangan sa Dios, lakaw ug ibaligya ang imong mga kabtangan, ug ang halini panghatag sa mga kabos. Sa maong pama agi maimo kang adunahan didto sa langit. Pagkahuman, balak ug sunod kanako. Sa dihang nadungog kini sa batanon mibiya siya nga masulubon kay daghan man ang iyang kabtangan. Buo sa mingon si Hesus sa iyang mga sumusunod, sa pagkatinuod, lisod alang sa kaadunahan nga magpasakop sa paghari sa Dios. Sayon pa ang paglusot sa sa kamananap nga kamelyo sa bangag sa dagom kaysa pagpasakop sa adunahan sa paghari sa Dios. Pagkadungog ni adto sa iyang mga sumusunod, natingala kaayo sila. Busa nangutana sila, kon mao ka na, kinsa naman lang ang maluwas. Gitano sila ni Hesus og giingnan, dili gayud kini maimo sa tawo, apan maimo sa Dios ang tanan. Anya mingon si Pedro kanya, amo bayang gibiyon ang tanan ug misunod kami kanimo. Anya, ansa man ang among mapaabot nga balos. Mingon si Hesus kanila, sa pagkatinuod, saltihan ko kamo. Moabot ang adlaw nga bag-ohan sa Dios kining kalibutan, ug ako nga anak sa tawo magalingkod sa akong trono aron maghari. Niya na nga adlaw, kamo nga nagsunod kanako maglingkod sa 12 ka trono aron hakman ninyo ang 12 ka tribo sa Israel. Ug si bisan kinsa nga mibiya sa iyang balay, mga igsoon, amahan, inahan, mga anak, o yuta tungod ug alang kanako makadawat sa daghan gayud nga balos, ug makapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Daghan ang dangganan karon nga sa kolahian maimong labing ubos, ug daghan ang labing ubos karon nga sa kolahian maimong dangganan.